Pati laluma na kaya lugos mo maklaro si Lalom oh. What's up mga kabuntiol no? So naay nagbangag dre para sa tubig. So piti na kayong luma. Pila ni kado pa gani? Siyam. Ako ipakita sa inyo ha. Para mga kabuntiol oh. Yung bangag. Siyam kado pa. Di man makita ang tao si Lalom deh. Persaka naman deh siya. Lugos na siya kaginawa ba? Hangak go? Hindi ada pita, maka ginawa na ka. Dah. Oh, vlogger oh. I-vlog mo na? Hah? Ismail po, i-vlog mo ka? Ismail Reels. Hangak. Wow, galing! Jawa, bro.